nahibulong sa kaloy sa Elohim. Tungod sa pagtuo ang bayhon nga si Rahab, wala malaglag uban sa mga wala matuo, kay gidawat niya ang mga tiktik sa may kalinaw. Ang mga Kanaan-hanon nalapas sa utlanan sa grasya, tungod niya na ang sugo alang sa Israel, mao, sudla sila, pamatya silang tanan, ug kuhaa ang ilang mga kaptangan. Apad aduna pay mga tao sa Kanaan nga wala pas maong mga utlanan, kadtong andam mo dawat sa grasya nga gusto ihatag sa Elohim, kanila naluwas sa pagkaguba. Grasya alang sa katawhan sa Israel, ikaduhang higayon. Grasya alang kang Rahab, pagtuo nga sama sa liso sa mustasa, ang pakisad nga gilapdan ngadto kang Rahab. Grasya ang mga Gibionhanon, malimbungon nga mga embahador, pananalangin ug tugaba. Grasya alang sa katawhan Israel. Kaduhang higayon, unya si Josue anak ni Nun gitago nga nagpadala og duha ka tiktik gikan sa Shittim, lakaw susiha ang yuta, miingon siya ilabi na ang Jericho. Sabihang si Moises nagpadala og mga tiktik sa Kanaan, midumili ang katawhan sa pagsulod, kapatan 14 katuig ag milabay, nagpadala pag-usab og mga tiktik lahi na ang resulta. Gipadala ang mga espiya, dayag 12 ka mga espiya, tinago 2 ka mga espiya, pagbuhat sa mga espiya 40 ka adlaw nga pagsusi, 3 ka adlaw nga magtago. Report sa mga espiya, gidiskorya nila ang katawhan, gidasig nila si Josue. Bisan pa nga ang bag-ong kaliwatan na pag-ayos sa pagsulay nga may kalabutan kang Balaam, gihatagan sila sa Elohim og kaduhang higayon. Niining panahon na walay gidalang kumpol sa ubas ni bunga sa yuta usara kasugilanon sa pagtuo kang Rahab ang gidala nga nakapadasig sa Israel sa pag-angkon sa yutang saad. Grasya alang kang Rahab, ang pagtuo nga sama sa liso sa mustasa. Pinaagi sa pagtuo ang bayhon nga si Rahab, wala malaglag uban sa mga dili masinugtanon, kay isang gidawat ang mga espiya sa may kalinaw. Unsay basihanan sa pagtuo ni Rahab? Hulagwaya nga si Rahab misulti sa mga hitabo nga nahibaluan sa tanan, sama sa pagtawid sa dagat nga pula, apan samtang ang uban nahadlok sa Elohim sa mga Hebreo, ipili siya sa pagsilong ilalom sa iyang mga pako ug misalig sa iyang kaluoy. Ngano nga mibakak siya aron tabangan ang mga tiktikon, ituuman siya sa Elohim, kay bag-ong tubo pa ang iyang pagtuo, wala pa siya higpit makasabot sa kabubot-on sa Elohim. Ibuhat niya ang labing maayo aron matabangan ang mga tiktik og maluwas ang iyang kinabuhi o sa iyang panimalay, mosunod pa ang kahibalo sa ulahi. Gidayeg siya sa Biblia tungkod sa iyang desisyon, sa iyang pagsabot sa paagi sa Elohim sa paglihok, ug sa konkretong buhat nga misunod sa iyang mga pulong. Si Rahab pananglitan sa unta mahitabo sa pinsa sa Jericho kung mitugyan sila sa Elohim. Ang pakisaad nga gilabtan ni gadto kang Rahab, kung adunay bisan kinsa kanyo magula sa balay ngadto sa dalan, ang ilang dugo maanaa sa ilang kaugalingong ulo, dili kami manubag, apan kadtong anaa sa sulod sa balay upan kanimo, kung may bubutang og kamot kanila, ang ilang dugo maanaa sa among ulo. Ang pangatarugan ni Rahab klaro kaayo, nagpakita ko kaninyo og kaayo hesed, og giluwas ko kamo, karon kamo usab magpakita kanako og kaayo og luwa sa ako og ang akong mga paryente. Bisan wala siya'y hingpit nga kahibalo, si Rahab nangayo sa Israel nga mabuhat sa kaayo hesed, sama sa pagtratar sa Elohim sa Israel. Ipangayo sa mga tiktik kang Rahab nga tumanon ang susamang mga kondisyon nga gituman sa Israel aron makalikay sa kamatayan sa Ehipto, sa ingon nga apil siya sa pagkigsaad sa Elohim uban sa Israel. Israel sa panahon sa Paskwa, ihaplasan ang hawa sa pultahan sa dugo.
kun mobiya sa balay mamatay. Rahab sa Jericho. Ibutang ang pulang pisi sa bintana kun mobiya sa balay mamatay. Grasya alang sa mga gibibainhon. Malimbungon nga mga embahador. Unya miadto sila kang Josue sa kampo sa Gilgal ug miingon kanya og sa mga Israelitas, ikan kami sa halayo nga nasud, buhata kami og kasabutan uban kanamo. Tan-awa ang mga kaparehas og kalainan tali ni Rahab og sa mga Gibeonanon. Elemento sa pagtuo. Basihanan, Rahab nakadugbog, Gibeonites nakadungog. Paagi, Rahab bakak, Gibeonites bakak. Tumong, Rahab maluwas, Gibeonites maluwas. Dayong nga resulta, Rahab kalinwasan, Gibeonites kalinwasan. Taas ng panahong resulta, Rahab ingpit nga citizenship, Gibeonites pagalagad. Si Rahab mibakak diha-diha aron makalingkawas ang mga espiya. Ang Gibeonanon tinuyo nga nanlimbong kamit ang katuso. Napakyas usab ang mga pangulo sa Israel kay wala sila mangutana sa Elohim. Tungod niini naabtan sila og dilema. Gub-on ba ang mga Gibeonanon o tahuron ang ilang panumpa? Panalangin og tunglo. Karon ana kamo sa tunglo, dili na kamo maawas sa pag-alagad ingon sa nga mangahoy og magdala og tubig alang sa balay sa akong Elohim. Kung luwason nila ang mga Gibeonanon, musupak sila sa direktang sugo sa Elohim. Apan ang pagbalik sa panumpa sama sa ilang gisumpaan sa alas usab. Unsaon pagsulbad, gipaluwas ang ilang kinabuhi. Apang gibutang sila ilalom sa tunglo. Mahimong mga salugoon gikaan sa kaliwatan ngadto sa kaliwatan. Nahimo kinig duol nga relasyon sa katawhan sa Elohim nga wala na silang mabulag niini. Ang ilang bulahaton nga magdala og tubig ng og mangahoy alang sa balay sa Elohim nagpagpaduol kanunay kanila sa presensya sa Elohim. Tungod sa grasya sa Elohim, ang tunglo na himong panalangin, wala ako malipay sa kamatayon sa dautan, kundi nga sila muli kay sa ilang dalang og mabuhi. Ang mga anak sa Israel gikatakdang o panag-iya sa tanang teritoryo nga gitudlo sa Elohim anang kanila. Ang mga nasud nga misakliway sa pagsimba o pag-alagad sa tinuod nga Elohim. Kinahanglan pa hawon igikan sa yuta. Apan tuyo sa Elohim nga pinaagi sa pagpapadayag sa iyang kinaiya. Pinaagi sa Israel madani ang mga tawo ngadto kanya. Sa tibuok kalibutan kinahanglan ipanumpa ang imbitasyon sa ebanghelyo. Ang tanang sama ni Rahab nga taga-Kanaan ug Ruth nga Moabita nga mibiya sa pag-idulo ug mibalhin sa pagsimba sa tinuod nga Elohim. Kinahanglan mukighiyo sa iyang piniling katawhan.